Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahahigan. Suka. Maadjong buntag mahigala, tibok kalibutan, maadjong buntag. Karong buntag ang mahigala. Sige naman ko kakitag mga pasyente ba nga ratsadahan o antibiotic, uno at tagpila, tag-unong, taglima, tabletas para lang sa ubo. Santa Cruz Digos na unsa namang taon mo. Ha? Nga ang tabletas bulan, tagduha ka bulan, naunsa naman tao na ay. Ha? Dili mo na ingon nga ingana kalisod ang ubo nga ingala. Sa tinuod kung inyo lang yung maski ka mo, maski dili mo doktor. Maski ka mo ba maka-analyze mo kung asa gikan ang ubo kay ang ubo mahingala dili biyan nagikan sa baga lang. Ha? Ang sources sa pag-ubo ninyo daghan gikan sa ilong, gikan sa baba, gikan sa inyong tutunlan, gikan sa inyong tonsil, gikan sa inyong bronchus, tung agianan sa hangin ug pati sa baga. Kadaghanan man gud sa inyo muubo gamay ang ini pasangin nila dai baga. Basigi TB na, basi nagi unsa ba ni kanang gibarang. Mao lagi na may gala nga di matunong ang tambal. Asa ba? Maski kay inyong doktor, pag ubo, tuwa na, stethoscope dayon. Wala nagkuha sa history, wala nagkuha sa history kung kano saan nagaubo, unsang orasa nagaubo, unsay gibuhat o unsa bay kabilinggan sa pasyente nga maghutoy gyud siya. Paano siya may gala nga kung dili mo kuha ng history gyud sa ubo, mutana mo nga dok, kabalo ba tayo mutana og relo imong ubo, among ubo ro nga pati man oras mutana ka. Sa tinuod may gala ba? Ang timing sa pag-ubo, o kanusa siya mong sugod og ubo, mo na gyud makita ninyo kung asa gikan ang ubo. Karon pa man siguro mo kadungog ana nung ang ubo day mutana og sa relo bago sa mo ubo. Mao lagi na may gala. Kung di lagi kuha ng history, dili gyud makuha ang unsay asa gagagikan ang ubo. Kuhaon ninyo sa inyong utok nga ang ubo gikan sa baga lang. Dili. Mga manang. Kuhaan sa inyong utok kay kadaghanan sa inyo karon dili na TB. Sa unang panahon, mga sa 1960s, 1970s, kung ubuhon ka, TB. Kung ubuhon ka, pneumonia. Kanadayon ba? Kanadayon hunaw-naon sa doktor. Karon dili na eh. Tingin ni, tungod ni sa kay ang atong environment ba? Muinit, bubugnaw. Unya, so sa inyong balay, naka-aircon mo, disgrasya ba? Daghang kay sources, anong mag-ubo ka? So, ilista. Okay. Kung ang inyong ubo may gala, number one, ilista na yun. Kay, ano dito palpak ba? Mas astig pa mas doktor kung ang doktor nimo hangtod lang mo stethoscope, ginawag law, wala. Palpak. Ay, ito, salamat sa Sidlis gikan Australia. Naminaw naman yung ka. Diretso na ko pasalamat sa imo. Ako na to itanom sa butangan na ko tog mga ako amigo ni Mahigala sa Australia. Padala gyud siya kaning seedlings kinako nagustuhan nga kahoy dito nga violet ang flower. Sus in taon pagkagwapo Mahigala. Gwapo pas nagpadala. Ato, salamat to. Okay. So, number one. Pag muubo gani ka, ang ubo, musabay nga pag ginhawa ni mo glaong, muhutoy dayon ka. Kana siya. Naay posibilidad nga ang ubo, gikan sa imong bronchus. Dili ba sa tubo ba? Gikan sa imong tutunlan, paingon sa ubos. Muna say, usually yun, ang rason, nganong maghutoy ka. Naa siya inflammation, oy foreign body na abog na ibay na nasinghot nimo nga di nimo gusto, unang muhutoy ka. Ginhawa kag laom, unya muubo dayon ka. Kana siya irritation na sa bronchus may gala. Whether it is bacterial, fungal, allergy, bronchitis na siya. Okay?
Number 1 to. Unsa may tambal ana? Ay. Simple kay mahigala. Kay kadaghanan naman na mga foreign bodies naman. Mo inom kag daghan tubig, mudaghan ang imong plema, iluwa nimo tong foreign body. Simple no? Wa biya ko nag-study og antibiotic ha. So, kung dili mangutanan na imong doktor, kanasa man ka maubo noy? Muubo ba kag pagginhawag laom o pagpalabas sa hangin nga muhutoy ka? Kay ang katong paggawas sa hangin may gala, gikan kas inhale. Oh, wa kag giubo. Ikaduha. Ginhawag ka laom. Way ubo, dili ka mukatol imong tutunlan. Paggawas, exhale sa imong hangin. Exhale. Muhutoy ka. Ay. Hubak na ba? Hubak na siya. Kay sabayan na siya may gala nga lisod ka ginawa, muhutoy po ka. Ano din ka? Mo na siya. Bronchial asthma. Kuha. Inhaw. Palawom. Foreign body. Abog. Nga tanan. Bronchitis na siya. Di na kinahanglan ka mag-inom og antibiotic. Kaya mga bayot para lang sa mga parlor. So, pag pagawas ka sa hangin, may gala, unya muhutoy ka, bronchial asthma. Kung tiguham na ka, unya kusog ka kaayo mo sigarilyo, kuha, kusog mo sigarilyo, tigulang na ka, wa kay hubak, pero kusog kong sigarilyo atong bata pa ka, maski pag niundang ka atong 20 pa imong edad, 40 imong edad, niundang nagasigarilyo, nagahimo kag COPD, Chronic Obstructive Pulmonary Disease. Santa Cruz Doc, taas man ka ito. COPD na lang, COPD, basta COPD, pasabot ana, nagsigarilyo na sa una, maski pagdugay na niundang. So, maglisod po siya ginawa, paggawas. Pag mo ginawa siya, paggawason gina niya, muhutoy din siya. Ragag, hubakon. So, ikaduha na to. Ikaduha itong lasod nga nang muubo ka. Ikatulo, may gala. Maminaw kayo mo kay kani ang the most common maubo nga kadaghanan dili ma-recognize sa doktor. Okay. Tibok adlaw, walay ubo. Usay mo ubo lang. Ana lang. Wala na po. Pagkahapon may gala, sugod na siya utoy-utoy. Mundang. Minong tubig, mundang. Paghigda ana may higala, matulog na. Pila lang ka segundo, muhutoy na. Ora nag itoy nga na tamakan. Muhutoy ko. Paghigda pa lang paghigda. Di, kung sa'y buhaton sa pasyente, mulingkod. Wala ang ubo. Wala gibuyagan siguro na may gala. Gibuyagan siguro na. Why lain pa? Patuthuy. Basig mawala. Dili, no? Ang iyang ubo, tungod sa plema nga gikan sa iyang ilong, muadto sa iyang tutunlan, o nang paghigda niya, mag-agas-agas man tong plema gikan sa iyang ilong, kagaya ng naa siya'y chronic sinusitis, naa siya'y adenoids sa ilong. Unsa man ang adenoids sa ilong? Ang adenoid mga manang, mura na siya o grapes sa imong ilong. Na may flashlight diha, ipasilip ng inyong ilong kung naay adenoids. Kung dili, sinusitis. Kailan ba mag-sinusitis sa ilong? Di, siguro kay mag-training man mo. So, ipatanaw na lang ng doktor kung naay sinusitis. Mao na siya ang two main culprits o two main causes nga mo hutoy kag ubo paghigda ni mo noy. Mingon kag gibuyagan siguro ko. Sobras kagwapo na ko, may buyagan. May arabag pareho kang doktor kagapi kagwapo. Buyagan permi. Dili noy. Sinusitis na siya og adenoids. Usually good. Pag ikatulo. So may tambal ana, dili ambroxol.
dili carbocisteine, ha? Dili unsa pa man ang inyong mahunahunaan, dextromethorphan, ha? Sagulan pag antibiotic, maski pag isa ka sakong antibiotic ba di maayo. Wala man gitarget dito ang rason. Ano nga muubo ka? Ano nga mungutoy ka? Wala. Mao na siya noy nga kung dili gyud ka eksaminon imong ilong nga giubo ka, ha? Katawa ra bang moron kay sukat-sukat sa pagkatawa ninyo konsulta og doktor, wa gyud tan og ilong. Tapos taanay pa ta. Ha? Pustahanay pa ta kinsa nang inyong doktor mo tanaw og ilong kung giubo mo. Wala eh. Pustahanay pa wag yun. Ako rin tawag ka tanaw og ilong ko magubo. So masakpan ako sa omega na. Dili carbocisteine, dili ambroxol, dili usap na formula 44 inyong Panginoon, dili na siya mao. Kaya nga naman, wala man na siya ni-address dito sa reason nga maubo ka. Ang rason nga mag-ubo ka tungod kay na ay o na ay liquid nga manaog dito sa imong tutunlan paghigda nimo. Sinusitis, adenoids. Maghimo mo na sa play manoy. Magtulo-tulo na dito sa likod sa imong tutunlan. Mas hindi ka kanotis. Mingon ka sa ako nga wala man kugi. Wa man nagatulo sa ilong. Alangan. Mutulo man dito sa likod. Automatic pa na siya nga madto sa imong tutunlan. Di pag abot sa tutunlan, gilok. Mamatay ka. So, walay antibiotic mga manong. Wala. Ang tambal ang taon, nasal spray. Ay. Bago na dok bago na dok. Para sa ubo, nasal spray. Ang akong ginagamit dahil Drixin nasal spray. Kaya nga barato man. Daghan kayo nasal spray. Daghan kayo. Sus, in town. Napay steroids. Dili kinanglan. Ang katurang bartohon, Drixin nasal spray. D as in dog, R as in radio. Kaya kung wa pa mo nakapatong karon, babay na mo. I as in India, X as in xylophone, I as in Raimundo, N as in Nora Honor, o E as in Elizabeth di elephant. Drixin nasal spray. Kung kuha, bye-bye. Basta lagi mag-istorya sa Dr. Kagapi dili sa Doktor sa Kahanginan. Diretso-diretso ng tambal noy. So, kung wala mo'y ballpen gani wa mo'y papel, bye-bye. Bye-bye. Usbadok, di ko lood na ko, di ko minaw. So, kung wa mo ka dungog ato, balik mo, tanaw mo sa YouTube unyang hapon. Kaya i-upload naman ako pagkahuman o kanang pagkahuman na sa program sa Doktor sa Kahanginan. So, makita ninyo sa YouTube. Okay. Kato ang ikatulong rason nganong gaubo. Ang ikapat mahigala, unusual kaayo, pero makita nimo usually sa bata. Naay infection sa iyang tutunlan ng pharyngitis, naay infection sa iyang tonsil, mao na ang tonsillitis, o ubang infection sa baba. So, ako na nang silang grupuhon, mahigala, igrupo na ko na silang tanan infection sa mouth, ikan sa pharynx, paingon sa tonsils, paingon sa mga ngipon. Kana siya, paingon mga ngipon man adok, nganong uhutoy man ka, ano man. Kana man kung infection sa itong baba, mahigala, mo irritate dito sa cough reflex center. Asa man ang cough reflex center? Dili na sa Gaisano Mall Center. Kana siya noy ibabaw o dito sa sa glottis. Unsa man ang glottis noy? Kanang glottis noy mo nang ganghaan sa atong tutunlan nga muagi ang hangin. Glottis. Glottis sa pangalan na. Pag gawas nimo imong dila, muabre na siya. Pag isulod nimo imong dila, musarado na siya. Pag mo istorya ka, magyaw-yaw ka, muabre na siya. Pero kung tulon ka, musarado na siya. Munang agihanan sa atong hangin. Nana diha ang reflex or cough reflex center. Okay? Anything, dili na si Inting na to sa New York. Kadungdong mo, kabalo ba mo ng istorya na?
ato si Inting sa New York. Kunya order siya kape. Hello, Jen. Oh, ang order niya kape may gala kay init man kay yawa dayon si Inting. Pisting yawa ng kapihan, init man kayo. Duol ang kwan. Duol ang waiter may gala. Initing. Bagpos Inting. Init lagi niting. Init lagi ni sir. Mangutan na pag initing. Oh, di. Neto. Mo na nang initing doy. Initing. Oh, okay, init lagi. So, kana siyang glotis may gala. Kanang glotis. Oh. Pag may mo agi nga lema, aso, baho kayong perfume, kana mga perfume nga moabot sa imong dalunggan. Moabot ka. Tungod na siya sa cough reflex. Okay, kung may infection sa baba, mga laway man kanoy, dili na mga manong diya nga lain mo agi ba. Nga gwapa, magtulo kung laway, adi na maunay. Adi na maunay. So, anything infection sa imong baba, magtubig-tubig na siya. Maglaway-laway. Kunya makalimot ka, di ka katulon, mo dito sa glotis. Di muubo. So kana silang general classification na igala nga isa sa rason nga nung mang muubo. Okay. Naingon mo dok. Gitudloan mo tanang doktor unsaon pag-examine sa pag-ubo dok. Langan. Unless na may habas. Unless na mayabas, di dito, disgrasya. Disgrasya. So, diya kung saan niya hatag og antibiotic mga manong nga manang. Hatag pag bisag unsa ng matanang bayot nga piting isuga, wala. Pildi. Di gimay mong ubo. Nya, yubo na ka. Nya, wala ma-diagnose. Inuman pa o kaning ganing luya, disgrasya. Kaya kaning luya may gala, tungod sa iyang kahalang, pag-abot ito sa glottic center, katong cough reflex center, ay, hutoy ka pati sa limonsito. So kung muubo gani ka, ayaw inang og limonsito, ayaw og usa gaya ng ginahimong tsa nga luya. Kalimot mo ko. Salabat. Salabat. Oh, salabat. Ayaw mo panginom kay masamot na inyong ubo. Once nga mainom na ma-chronic na ang inyong ubo, pasabot sa chronic ba? Dugay na kayo. Once nga ma-chronic na, wala na tambal na lato ni mo itong epekto sa luya. Manon, lato ni mo pagkasunog sa imong tutulon tungod sa lansones, limonsito, ayaw na siya maayo yung ubo. Nguling na, there are other or so many causes of ubo sa imong ubo. Imong yun na siyang ipadetermine sa imong doktor kung asa gikan. Ilong ba? Bronchos ba? O sa lungs ba? Dili na makaya mahigalag itusnob lang ng stethoscope sa imong dughan. Kunya pag ginawaon ka, di na makaya. Di na siya ma-diagnose. Kinalagikan yun sa ilong. Kaingon sa imong gunitan sa imong tutunlan, paminaw ng imong baga, aron may bawaan kung unsay rason nganong ang gaubo. Ang ikaunom nga higala, kung naglista mo diha, tambal. Kung nagainom og mga na April, Captopril, Perindopril, basta na April, muubog yung ka more than 30 days after taking the medication. Para sa high blood, high blood. Tanan pril, Captopril, Perindopril, bambot ang sa panang pril diha, basta na pril sa tumoy. Munang iyang apelido. So, pag nagainom ka na, tanawa na inyong tambal kung naabay pril diha, Captopril, Perindopril, kung sa panang mga pril diha, undangon na nimo kung nagahutoy na ka. Unay lesson na ikalal kay kadagaanan sa inyo, mudawat las tambal, inom las tambal, dili manguta na unsa may mga side effect aning tambalan nako dok. Unsa man ni siya? Napi uban doktor wa pag kibalo, disgrasya. Pareho na mong inosente.
Mao ni siya ang rason mahigala nga naay doktor sa kanginan since 2004. Kay kadaghanan sa mga pasyente, modawat lang in taon sa tambal, wala nakahibalo unsay side effect. Kibalo mo sa ako nga amok sa ako kung gikan ng pong imong tiil tungod ng amlodipine, di ba? Kamong mga tigpaminaw sa doktor sa kanginan, asa pa mo kadungog na di ka man sa ako ako man istorya sa inyo nga dugay-dugay mo inom ang amlodipine mo pong iyong tiil. Karon na ibago ubo, pag na April, Captopril, Lindopril, mga sana kana isa na sa rason nga nung muubo ka. Okay, last 5 minutes. Pag mag-inom og tambal mga manong, gireseta sa doktor. Amog tulo ka adlaw hutoy pa mo, mali ang tambal. Undangi. Kuha og second opinion. Dok, dito naman to niadto na ko kang Dr. Guapo, Dok. Gihatag ning tambal, Dok. Apa man gihapon ko maayo, Dok? Di, ang ikaduhang doktor mayngon nga, sige daw, tanaw na nato. Unya, mag-examine ko, no? Pag-examine ko, no? Chest x-ray. Pag chest x-ray, na ay plema, na ay tubig, imong baga. Unya, kay i-reading man na sa radiologist ka pneumonia. Kasi may tuhuan mo, katong doktor mo, o katong radiologist nga nagbasa lang o negative sa x-ray. Nakay pneumonia, sir. Gitabasa sa imong doktor. Naman daw kay pneumonia. Pero wa siya madungog nga plema sa imong baga. Kisa may accurate. Katong x-ray o katong stethoscope magigamit sa imong doktor. Muna ay problema no. Okay, alam nga na may mo nga basig ka na o basig ka na dili ang imong doktor mo istorya na ba mo desisyon nga nagtubig imong baga mo nang niubo ka o isa ikapito na siyang rason nga nang muubo ka na ay tubig imong baga way labot pa tag TV kay kabalo na mo nang sa TV mo ubo mo gyud di ba o man tilabot po tong dako kay utang kay kaubo gyud so kanang naiplema ang imong baga nagaplema imong baga pag x-ray tubig ang basa isa may tuhuan nimo ang imong doktor o ang radiologist nga wala lang examine sa imo ang imong doktor noy ang imong doktor dili man siya tubig ba o dili man siya pneumonia ba kay wala man kay madungog nga kuan gyud sound nga maingon nga pneumonia siya. Muna noy. Dagang kay natusukan nga dughan ba kay ingon nga na ay tubig ang baga, wa di ay. Muna noy. So, ang imong doktor mo decision kung unsay maayo sa imo. Ingon mo dok. Sa mga di man taka salig ng ubang doktor dok. Mangita gud mo kanang kasalig mo, pagpila na mo katuyig balik-balik, katay imong atuan permi. Unya mangutan lagi mo dok. Diagnose man kog pneumonia dok. Wala man ko gaubo. Permi ko anak kadungog may kala. Di-diagnose ko nga pneumonia dok. Wala man ko gaubo. Wa may sakit akong dughan. May sakit akong likod. Wala kita nan. Nganong namang ko pneumonia dire. Mao na sa noy. Permi na siya noy. Permi na siya. Unya kung tuho ang imong doktor nga na kay pneumonia pinaagi lang sa chest x-ray. Patay kang bata ka. Mao lagi na. That's the reason why doktor sa kanginan exist. Tungod ana. Gihimuan gyud ko mobile app, diagnose yourself nga naa sa Google Play. Tungod ana. Dili mo gyud mo makabalo gyud mahigala kung imong doktor accurate ba tama ba siya kay wala siya kaila sa imo. Number 1 gyud mahigala is know your doctor as you know your mother-in-law. Ato. Bawalin take ito. Kailag yun ka sa imong mother-in-law pareho sa doktor. Kailag yun ka. Kay kung dili mo magkaila mahigala sa imong doktor, muadto lang ko dito kaysa sa 5 ka tuig
Di mo magkaila. Gamay lang tanaw sa doktor nga wa kaila sa imo. Diagnose na dayon kag cancer ba? Ang tinuod nga amigo ni mga doktor, kani ang last word nako mga karong buntaga. Kung kaila ang imong doktor sa imo, nga di na siya mutan-aw sa imong likod, mutan-aw lang na sa imong ngaong ba? Buday, nga namang luspad man kakaron. Wala biya na siya ni gamit og hemoglobin na. Wala na ni gamit og CBC nga luspad man kakaron dahi. Na kay problema dahi. Una ba kay gibati? Wala man dok. Dato ko ron. Yung tanaw rin siya sa imong mata. Anong yelo man na imong mata dahi? Wala laboratory na dahi. Wala laboratory. Gawas na imong dila dahi. Paggawas sa dila, luspad pas nangamatay ba? Ano yung make you to good? Nadyo tayo problema ani ba? Gunit sa tiyan. Uy, nireceive ko nang na imong atay dahi. Murang magkarnes bangkiruhan, 5 ng kaadlaw, wala sa freezer. Wala akong giingon may gala. Know your doctor very well. Istorya. Kung nagdali siya, kambihay ay. Kambihay na yung doktor, nung nagdali na siya. Sulting yung kung sa imong problema. Imo nang, kamo mangonsulta mo, o diretso lang mo istorya sa doktor, nga dili mo o pagkamayo sa istorya, alpak na ba? Sa di pa mo musunod sa clinic, mahigala, mag-practice na mo. Dok, niyaging bulan, dok, sige magkughuto yung kubo. Niya, usually, dok, muubo ko sa gabi. Ay, pastilan, Santa Cruz, Dicos. Mingon ng doktor nga, wak kay balo. Ano mo dayo, sa ilabot sa adlaw o sa gabi ing ubo. Karon na kay balo na mo. Di ba? So, inyong iratsada ang inyong history. Eksakto yun kung sa'y naitabo. Unsay mga tambal inyong giinom o unsay laboratory gihimo. Diha, ang imong doktor, Clarix kaya. Clarix kaya na siya. Di pa siya ka-examine sa imo, na siya impression. Na siya diagnosis. Pag ang imong doktor wa pay diagnosis, paggunit sa imo, ay babay. Pagkapa-kapa na siya ang sagiyang himuon, di niya makita ang rason. Anong ga? Ubo ka. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan.